Ang atong balita karong buntaga maigsuon, aduna tay na nakita nga usa ka video sa usa ka laing pagtuo nga miingon siya nga sa bagang kasubutan totally wala na gyoy pari. No, wala na pari. Pero logically sa Hebreo 3:1 si Kristo gitawag og labawng pari. Na New Testament man si Kristo. So kay labaw siyang pari, doon siya gilabuhan nga mga pari. Mao nga ang pinadayag 1:6, 5 nga to 6, ing harian sa mga pari. Ug ang mismo ang si San Pablo nga tinawag sa Ginoo nag-alagad ingon nga pari, Roma 15:16. Unsa may rason nga makaingon kay kita nga ang pari nagpabilin diha sa bagong kasabutan? Dili na kini sama sa pari sa Old Testament. Ang pari sa daang kasabutan naghalad sa dugo sa mga mananap, halad sinundog. Mao kini usa ka sakripisyo nga paghalad. Apan nasayod kita nga sa bag-ong kasabutan ang ihalad dili na ang dugo sa mga nating karnero o sa mananapa diha, kundi ang dugo, ang lawas ug dugo na mismo sa atong Ginoo. Ug kini maong buluhatuna iyang gihatag sa iyang mga apostoles sa katapusang panihapon. Nga mao kadto ang iyang paghalad sa kinabuhi dito sa Kalbaryo. May bilin siya ni ining maong buluhaton. Iyang gi-institute kining maong buluhaton sa pagkapari sa pagingon, do this in memory of me. Buhata kini. So ang sakripisyo nga gihatag ni Kristo gibilin iyang ipabuhat sa iyang mga sumusunod o buhaton kini hangtod sa kahangturan. So kining nahitabo sa katapusang panihapon, pareanong buhat kini ni Kristo o iyang ipabuhat sa iyang mga tinun-an. O mao kana nga ang mga apostoles nakaambit sa pagkapari ni Kristo, no? Sharers of the priesthood of Christ. Mao nga si San Pablo, klaro ni ingon nag-alaga ako ingon nga pari. So dili tinuod nga wala day pari. Sa Malakias 1:11 gitagna ni propeta Malakias nga ang ngalan sa Ginoo mahimong dako ngadto sa tibuok kanasuran. Ug adunay usa ka putli nga gasa ikahalad. Usa ka putli. So adunay maghalad. This is a priestly action, priestly ministry. Ug wa may lain nga putli nga halad, mauman ang halad ni Kristo. No? Kausara si Kristo ni halad, aktual sa iyang kinabuhi. Apan iyang i-perpetuate kini, pinaagi sa sakramento sa Eucharistia, ug kini buluhaton sa mga pari. Maigsoon og magtuon kita sa New Testament. Ilabi na mo extend kita sa mga gitudlo sa mga church fathers. So ang balang kasulatan nagtudlo diha nga adunay gitawag og episkopos, presbyteros o diakonos, no? Bishop, priest, and deacon. O kini maong hierarkiya sa pagkapari, no? Manangangot ato maigsong mga dili katoliko, dili man gud seryoso sila sa ilang pagtuon. Mana magbasa la sila sa Biblia sa ilang kaugalingong pagsabot. Na wala nila sabta. So dunay ordination sama ni San Pablo, misulti siya ni Timoteo, 1 Timoteo 4:14 nga siya nga gi-ordinahan sa mga kadagkuan sa simbahan. Presbyteros, nahimo siyang presbyteros nga mao kanay gikuhaan pud nato sa terminong presbyters, mga pari. So kung dunay halad, kung dunay sakripisyo, dunay altar, dunay pari, no? Hebreo 3:10, doon ang pagmamatay altar. So iasa man ang altar para kana sa buluhaton sa pagkapari, kay naa may ihalad diha. So ang paghalad timaan nga adunay pari. Si Kristo labang pari, mihalad siya siyang kaugalingon dito sa Kalbaryo. Ug ang mga tinunan iyang giingnan, ihalad pud, maghalad pud mo o hata kini sa paghandom nako. So busa klaro kay maigsuon aduna pagyoy pari. So ang pastor, ang mga pari, pastor na sila. Pero kini mga pastor karon dili naman pari, piki na sila nga pagka-pastor. So hinaut nga masabdan mga kaigsuonan.